atong balikan ng mga higala ning laing flash report no sa ato mga kaigalang reporter dito mga kaigsunan. Ato sang kuhaon ang report ni kasamang RV Veloso kani attend sa kagahapon sa press conference sa Fivolks o sa Mines and Geosciences. Mga kagalaan nasuta na to ni humangod ining linog katong nakita tong balay ba nga hapit na gikaon mahigala sa sinkhole o katong dito sa may o kani grabiha ning kuana sige dong kada dong tanaw mo ni ako ipakita balik ha mo ni wala naman siya magkuan. Sige, kani Halawa na di. Kini ha, usa lang ni mahigala sa mga sinkholes nga nasuta. But sa report ni kasamang RV, daghanday kayo mga kaigalan. Mana mabantay na no? Magbantay tantanan. Labi na dito sa may norte nga bahin. Okay, sige, ato i-check mahigala ang report ni kasamang RV Veloso. Yes, kasamang RV. Good morning, kasamang RV. DYHP RMN Report. Yes, may buntag kasama Atty. Rufil ingon man sa ato ang mga suking tigpaminaw. Maayong buntag ninyo diha pero murag dili maayo ang buntag sa Northern Cebu kasama Atty. Rufil kay nasuta sa Mines and Geosciences Bureau kun MGB7 nga duda di si tinta ka mga sinkholes kasama Atty. Rufil nga ilahang na-verify sa area kasama Atty. Rufil. Ang labing daghan niini ang San Remigio nga dunay 40 ka buok sinkholes. Ang Bogos City 16, ang Daan Bantayan 8, ang Midilien 2, Tuburan 2, Sugod 1 ug Tabuelan 1. Unya initial pa na siya kasama Atty. Rufil kay nagpadayon pa ang ilahang assessment sa uban pa nga mga bahin sa Northern Cebu. Unya mo nagipahibaw ni Josephine Aleta ang supervising geologist sa MGB7. Kining balay nga itong ipakita ron sa San Remigio man to no? Yes, kasama Atty. Rufil. Okay San Remigio ni. Kabahin na siya kasama Atty. Rufil. Imagine ka kung 40 ka sinkholes ang San Remigio palandaan, 40 out of 70 na nasa mga 57%. Almost ko na. Labapas katunga kong ila San Remigio. Grabihan no nga magkanang San Remigio nga anak man kasama RV why explanation ang MGB anak nganong mas daghan man sa ila dito. Ang explanation na kasama Atty. Rufil kay ang area diha sa Northern Cebu limestone ang formation niya sa yuta. So duna say mga caves sa ilawom ana kasama Atty. Rufil nga kung magsigig tandog, kung magsigig linog labi na naman to no na 6.9 unya further aftershocks unya napagyo ikaduha ang nahit ato kaning 5.8 mo ganito nakahunlak anak kana mo na kasama hasta tong kalsada tinuod na kasama Atty. Rufil. So mo na siya kasama Atty. Rufil tungod sa extreme nga kanang pag-uyog sa yuta may hinungdan nga kada uyog magkadako sa ang sinkhole unya kay matandog man to ang katong cave sa ilawom mo na nga naay subsidence nga ato ang na map sa MGB. Sitio Sansan Barangay Manyo San Remigio. Sa Manyo kasama Atty. Rufil mo na labing daghan kaayo nga nakitaan og sinkholes kasama Atty. Rufil. So advice ang mga tao dito nga dili na papuyon diha. Masama ini balaya. Kinalan ang nagpuyo ani wa na. Dili na ayun na po idihan napita. Kaya na siya kasama Atty. Rufil gi-advise gyud sa MGB7 nga dili na gyud siya luwas kapuy-an. Ilabi na nga kanang mga areas nga duol sa sinkhole na anay mga fissures na ay mga cracks kasama Atty. Rufil mas maayo nga dili na gyud pahimuan og balay diha nga mga areas kasama Atty. Rufil. So naaman sad tay tent cities. No, ang MGB7 kasama Atty. Rufil ni susisad sa ato ang tent cities which is located sa Barangay Kugon sa Bogos City, sa San Remigio ug naasad sa Midilien. Okay. Pero diri sa Bogos City area kasama Atty. Rufil naasad sila nakita nga gamayng sinkhole mao na nga gipang isbog na area dito nga gipang isbog ang mga tents kasama Atty. Rufil. So kuya na natin city ka nya man simba ko lang sos Ginoo ko napoy sinkhole dito. Mao na siya kasama Atty. Rufil mo gipahibaw sa MGB confirm na nila gahapon kay atong gipangutana manggod kung ang Northern Cebu is ang iyahang iyahang yuta diha is na ay limestone. So possibly ang kanang areas nga gibutangan sa Tent City possible pod siyang mao pod ang iyahang combination. So
moto ang gi-confirm sa MGB nga naay nakitaan nga gamay nga sinkhole moto nga gi-move forward ang kadtong uban nga mga tents kasama Turfield. So bali gilikayan siya. Pero subject gihapon siya sa pagsusi sa MGB 7 tungod kay more than or almost 200 ka mga tents ang in place diha unya ang isa ka tent kay isabi siya ka pamilyahan. Oo. So daghan gyud kaayo kasama Turfield. So nya kung lagbi na kung magsigig uwan unya magsigig tandog ang yuta, so naadyoy possibility nga muhumok ang yuta, mahugmak tungod kay naay mga ilawom nga caves. Nagsige pag uwan unya mo uyog sigig uyog, sus Ginoo ko. Kay dito gapon na nasa si kasama Aidan Lakaw dito. Tayog kusog man. Tinuod na kasama Turfield. Di na gani ka tumabati dire. Pero sila dito grabe. Dito bitaw ta, grabe yung kusuga. Tinuod jud. Unya makaingon ganita nga unsa man di ka nang aftershock pa ni or lain na po ni siya nga linog kay kusog man gyud kasama Attorney Rofil. So dili gyud siya kakumpiyansaan. Aside sad kana kasama Attorney Rofil no ang ato makita kanang nasay mga sinkhole sa mga baybayon, nasad sa dagat kasama Attorney Rofil. Mo giingon sa nylon. Nailon na siya kasama Mao ni ang katong baybayon nga mirag ni hubas, murag ni dako ang baybayon. Nidako ang baybayon kasama. Actually, sa northern part kasama Turfield, nidako ang baybayon ni ubos ang dagat. Pero sa San Remigio nga side, nidako ang dagat, ni ubos ang iyahang kuan. Mao tong dito sa may Hagnaya Port. Kada siya kasama Turfield. So, gi-advisean ang LGU kasama Turfield nga pakordonan gyud na siya nga areas kana bang naay mga sinkholes kay dili siya safe nga langoyan. So kay basta nga sinkhole sa man tabang ni nga tubig or dagat gyud ni. Dagat gyud na siya sa lahi na sa katong ato ang usa nga tabang. atong ikinang clarify ato feel wala ta ni inom ato. Ato gitilawan na to kanang kay ingon magud ang residente nga ma'am, di bi magkuha og tubig ma'am ana. So ingon ang MGB nga dili pa siya safe nga imnon, but pwede magyapon siya magamit kung makaligo kay na may areas gyapon nga wala pa supply sa tubig, so pwede gyapon sila didto kasama Turfield. Kani mo kuya ng sinkhole, ang dagat panalitan ligo-ligo kang tuo kang mabaw, tunong ka sinkhole na may kamao ka mulangoy. Kana gyud kasama Turfield unya considering nga dili ra sa mama ang sinkholes naa gyud sad sa dagat. Nas dagat. Kay pahalima kani magdaghan ang sinkhole no. Ang San Remigio na pinakadaghang sinkhole. So I hope ang mga taga San Remigio nga naminaw na to karon ilang magkuan sila gyud. Ilang i-check ang taga MGB og asa dapit ning geohazard maps aron nga mahibaw-an lag asa dapit magtukod o balay og asa dili. Straight to the point. Ato balikan mga kagalaan si kasamang RV Veloso nga maoy didto gyud sa press conference kagahapon sa taga Mines and Geosciences mga sukin tigpaminaw kay kinani ang batayanan ni daghang kay mga sinkholes didto mga higala sa may northern part of Cebu, particularly mga sukin tigpaminaw ang San Remigio. Kanang kasamang RV mohatag ba kaog kanang mapa ang atong taga MGB mo daano nya mo advice la ba nga kaning lugar pwede kaning lugar dili pwede kay kasayang basad panalitan tukod kag bay tika dito ka yung tukod nimo bay ay mong hinaguan gani mo imong yung hinaguan nga kanang grabe nga siningtan nimo ba pati mo trabaho tigom kay gyud tukod nimo balay unya human kalit taga sinkhole kalit lang kahunlak kalit kahunlak paminaw ko di maglikayan mo tao na mo nang kinahanglan ang psychologist kay kugon mag-ana. Sumag ay paningkamutan may lang o kanang tungkol ka balay palasyon na niya nahunlak ka na niya kontraktor panalitan ka. Imo na kanang kwarta imo na sinik mo okay ra. Masabot nimo ka kuno di lalim kadto bitaw sa una katong mga na-scam dito sa Pagadian daghan may naghikog adto. Kadto bang labi ng mga retired teachers na indakin retired teachers na ang imo bang pensyon ba ang imong retirement wala ko kay panahon nga kung gi-invest nila atong panlilyo palihagod atong kapa god no gi-invest nimo sa paglaom o pagtuo nga mudako lagi imong kwarta karon ilad man di ay daghan bay atong sa Pagadian na may naghikog baya unsa man maestra ka karon nya kay kwarta hulot nimo dito invest wala bay panahon lahi bay kini karon kita pre buyag kita karon na matas prime na to ron trabaho ta si bako ba kita ka scam di balik yan magi ka scam di naman ka masaba ka na scam kaya mahilom na ka na scam na ka nabito ka complain na nagsaba na scam siya ba wala siya masaba pero ligon mo matutuhod balik pa kag paningkamot sige lang
Maka na leksyon ka ba? Sus, Ginoo ko na, sige lang. Balik ka po kag paningkamot. Pero kanag yung na-retire na ka, nga kung ma-scam ka, wala na kay panahon nga mo balik pag paningkamot kay luya ni mong tuhod. Tinuod. Oh, Gina sus kadaghana. Mo na nga kanang magbalay diha, laruhon gini mo ng imong balay nga imong gitukuran, nga dili ni problema. Di ba na may mga kuan ana nga tan-awon man na sa mga geodetic engineers, apil man na tan-awon sa kuan? Ang taga MGB kumpleto ba sila anang mga mapa? So ang MGB kasama Turnfil na sige tawag nga mapping, geohazard mapping kasama Turnfil gani. Previously kung nahinumdum ato ang mga listeners ani katong nahitabo sa Naga before naigihimo nga mapping ang MGB na geohazard mapping kundi makita nimo didto kung naay red areas, yellow areas, pasabot ang red areas kadto ng mga kuyaw. Hazard gyud katong mga kuyaw gyud kaysa so risky kayo siya butangan og balay or magtukod ka diha og kini ha, gamay lang kini picture, gamay lang ako nang kaputlon gani. Kanang balaya mahal na mga balaya day. Bunggal unya na singkol sa kon si bakog na, may lagi og kana na ang hinaguan nimo gina nga perti nimo nabuktot nagpanarbaho na makatukod kana. Tinuod na kasama Turnfil kay ang tag-iya ana nasa Japan. May lagi og panalitan og ibutan ta karon. Trabaho. Panalitan karon kontraktor kas DPWH na way problema. Gidan sa panalitan kas ghost project na kaingong pa ni gikaon po na imo sinkhole. Pero kana yung imo hinaguan masabot gyud nato, di gid malalim. Mubalik ka sa sugod di na malalim. Tinuod gyud na kasama Turnfil. So mao gyud na nga ang ato gipangutana sad sa MGB7 kasama Turnfil kung naabay igo gyud nga personnel sila aron nga ma-fast track ang ilahang mapping. Okay. Kay di man pud pwede kasama Turnfil nga forever na lang sila dito sa dan. Unsa man available ba na ilang mapa inday kanang sa mapa nila ba nga aron aware gyud mga tao nga na pwede ka magtukod nga di pwede magtukod. May siguro butan na sa barangay kana mao gyud sad na kasama Turnfil. Although ang kaning sa Northern Cebu kay nagpadayon pa man ang ilahang kanang assessment, ang gipaybaw sa MGB kasama Turnfil nga daada daw sila full assessment report after October 22. So mao sad na ang ato ang i-follow up kasama Turnfil aron nga mapahibaw gyud na siya kasama Turnfil kung makasabot man gyud hinuon ang ato ang mga victims ana no nga safe pa ni siya or dili na ba ni siya safe nga kapuy-an kay para man na sa ilahang ilahang safety sa tanan man na kasama Turnfil unya gani ang gihimo sad karon sa Cebu province kasama Turnfil padasad sila og kana bitang mga containers aron nga mausay temporaryo sad nga kapasilungan sa kaning mga government offices. So mga container vans na siya kasama Turnfil. So mo na ilang gibuhat. Dili pa sad ta kahibaw kung ngadto forward unsa say paagi sa plastada sad sa mga panimalay kung mag-rebuild na sad ning mga kaning mga tao kasama Turnfil kay gani kung atong matan-aw sa kana batang research kasama Turnfil sa Japan na sila mga structural kanang paagi kasama Turnfil sa pagpanday sa ilang balay nga dili siya abali earthquake kuan siya ba proof earthquake proof siya kasama Turnfil. So mo nay tan-awonon pud kasama Turnfil. Pero mo lagi na bisan pa og asa ka og linugon gyud ang kanang yuta sa Turnfil matandog mo magdako lagi na ang cracks niya sama adtong ni kasamang Jane kasama Turnfil didto sa kaning nailon gihapon to nga area kasama Turnfil katong naay kanang fault line. Ang iyang balay situated gyud didto sa fault line. So ang explanation sa MGB is kung dugay nga magsigi gyapon og irog ang yuta magkadako sad to ang abre. So ang iyang balay naagyod sa fault line? Naagyod ka sa Turnfil. Oo. Unya listener ganito nato ka sa Turnfil. So moingon siya nga ang among gibuhat man sa pagkakaron mo uli lang misa mong balay aron mo check lang sa ilahang mga gamit baka dito unsa. Basig makit-an to maukab nimo imong kwan ato to kayon tong imong kwan basig na picture ana day. Naat kasama Turnfil ipakita kasama Turnfil kay para matanaw gid sad sa atong mga listeners kung unsa kadako ang kadtong ayahang fault line kasama Turnfil kay lapad jud siya kasama Turnfil niya bisan pag mutanaw ka dito sa ilawom niya kasama Turnfil lawom gyud siya kasama Turnfil di na ka mauli ang balaya og maohon maog gyud na mayo lang kung na imong balay dai nga dili kay ng concrete nga kon ba og nasa fault line panalitan imo lang ipayayaw na lang sa kon ba nga ibalhin ta lang ning balay
Pero kanang yung bungalo di man mabalhin. Nga to sa kuan mayayungan man lang balay, magbayanihan man lang na dito sa unaw kanana ang balay lang nga kanang pwede lang ibton ba inday kin ba? Balay nga pwedeng ibton niya ibutang dito sa lain nga kuan. Imo naman ang lutuag munggos ng mga tao dito mo tabang mag-alsa. So morning nga kuan na mga kailan to ning gitagag pagtagad yun kay medyo do naman ni kakulian mahigala kung maohon ato ning klarohon mga sugit tig paminaw. Kay naadto man nila ang mga fault lines gyud mga kaigalaan no nila kasamang RV ilagyo na susi dito mga sugit tig paminaw. Kining maong fault line makalilisang kay tan-awon mga higala. Nakita nimo diha ato kuno ipa kuan ni kasamang Nimuel. Tanawa kuno names o makita nimo tong balay nga kuan nasa fault line. So ilan ang gi-advisean to sila nga di na mo kuan din ha. Amo ni day. Kaya kasama attorney. Beato paminawon sa nimo report be. Sa yung mabahin ang balay ni Ma'am Glenda Lipasana. So inyong makita mga kasama ang iyang balay amakan rin pero atong nasayran nga diring dapita diri di ay ang giagian sa linog agay. Sa ni agay man ni day. So kung inyong makita mga kasama, ani adiri mo ni ang luyo nga bahin sa iyahang balay. So mo ni ang balay ni Ma'am Glenda. So diring bahina mo ni ang nakita nato nga dako kaayo nga liki tungod sa nahitabong 6.9 magnitude nga linog. So tan-awon nato mga kasama, diri pa lang daan Mo na liki, uy na, mo na liki no. na anay liki. So naatay stick nga gibit-bit aron pagpahulagway lang kung unsa kadako ug unsa kalapad. Tilaw man Dili. ni kuan na liki bebe. Ang iyang kasagingan maoy na tumba ang iyang mga pananom. So ni adiri si Ma'am Glenda niya ato siya mahinabi kay siya ang musuroy sa ato dito nga bahin. Nga makitan-awan dito ma'am. Paghitabo di andi atong linog ma'am sa may imong gibati. Asa man mo paingon? Plano namin ato mi sa bukid. Tapos may sambag dapit. Maunsam to orasa. Mga alas 10 na kapin. Diri lang ta ma'am, diri lang ta. Oh, so mo ni si Ma'am Glenda. Adtong tungura unsa man to ma'am nangatog na mo or Natulog na mi alas 8 sa gabi asat sa gabi So mao ni ang luyo nga bahin sa balay ni Ma'am Glenda. Dako ang liki ano? Unya O na liki no? kini diri mga kasama. Grabe ha. Refill. Oh. Mao ni Sige. Ala kadako ako ni liki agod. Refill inig tan-aw nimo ana sa ubos kasama refill mo kag suyupon. Isa lama. Mm. Sige. Uy. Oh, kada. Musubra na ni ana diha. Hindi na lang kaita mo paduol. Basta kay mauna siya diha mga kasama. Hangtod ni perting law magyud ana kasama attorney Rufil. Gani Sige, sa gamay lang. Ato sa tiwasod sa nato ni mong report kanindot ni paminawon. Bebe, sige. Bye-bye sa panabilan. Unya, diri sad nga bahin, gawas ni Ma'am Glenda na apay lain nga Anla magkaana apay laing mga balay ma'am no? Mo na yung fault line ha, paglinog. Sige lang ma'am. Kuya, wag matunong yung balay anang kuana. Napay laing mga balay mga kasama. Diring dapita naapay laing mga balay unya dirito ma'am no ang sinkhole. So naapo didto sa unahan naapo didto ang sinkhole. So naapay naman lagi ni iro. Sige lang, kay friendly naman ang iro aday. Daan na ni siya ma'am ngayon ane or kani ba kani mga nakataga ka ba to? So naay area diri mga kasama nga ni kuan ni ubos ang iyahang yuta nya ni saka ang pikas bahin asa man to dapat mo. Okay, mo ni mahigala ha itong sundan sa amo na ni siya day, kuan na. Okay, so kadtong liki nga mo nakita dito, lawom kayo.
Lawom gyud ka sa maternal field gani. Igtan-aw gyud mo ka sa maternal field mura kag suyupon sa Kuyawan, kalawom. Lawom gyud siya ka sa maternal field gani. Oh. Gihulga nato dito og batong gamay. Di na natong kit ang bato ka sa maternal field kay lawom gyud siya. Grabihan, Nya dako ang abli na daan. So ugaling ka nang magsige pag-irog kay sige pa man gyud. Gihimo ha, nagdaw kag stick anak imo sukod-sukod na ang buak og sa kadakong buak. Okay, para makita lang nato sa maternal field kay wa man tay gidanga kana bang mitrosan ba diha Mitrosan. unsa. So at least makita nila nga katong kahoy nga akong gibit-bit mao to inadto kadak-a ka sa mga maternal field ang iyahang liki. Kana pa lang daan ha nga mao pay pag kuan-ana sa linog. So what more kung magsige pa og aftershocks ka sa maternal field nga gani katong 5.8 nga nahitabo. So unya ang gipahibaw sad sa FIVOX nga ngadto pa sa December mag human ni ang kanibang sigig aftershocks ka sa maternal field, no? So muna nga So ang mga tao diha isa man advice sila papahawaon. advised gyud sila ka sa maternal field nga papahawaon gyud sila sa area. Labi na kanang diha sa fault line, sinkholes ka sa maternal field. Unya kung naa say mga nakita na nga fissures o cracks sa ilahang mga yuta ka sa maternal field, mas maayo daan nga mo evacuate na sila sa area sa wala pay nahitabo. So muna siya ka sa maternal field nga manghinaot ta sad ang MGB7 nga maka fast track sila no sa ilahang himuon. Although naa may augmented nga mga personnel sa MGB Region 6 o Region 12. Sa gamay lang kini siya nga particular area ang fault line man ni bugo ni siya. Bugo na siya kasama maternal Unsa nga field. particular area sa bugo ganiday? Nylon. Nylon bugo? Nailon. Nailon. Mm. Oho. Grabihan no. Taas kay ni iyang kwan. Taas na siya kasama maternal field. Gani paano? Murag yuta na buak no. Oh, kana. Nara. Mura ka og kana mo bitaw ingon nako adto kang Ma'am Glenda nga og kana bitong magbahin-bahin bitaw sa yuta ka sa maternal field nga kana mga magsuon. Kana siya kay mo jud ng pagkabahina kay pertig yung buak ka. Grabihan no. Mo gina siya sa maternal field niya. Gawas sad ni ana kadtong mga ilahang kanang mga kasagingan katong dako man nga mangga diha ka sa maternal field mo gyud nga ibot. So tungod to siya sa kakusog sad sa linog ka sa maternal field. So sa atong mga kasama atong mga kaigsuonan og mga tigpaminaw nato diha sa Northern Cebu ka sa maternal field, ang atoag yung safety ang priority gyud para sa ato ang mga victims ug labi na sa mga residente diha ka sa maternal field. So dili lang gyud mo kumpiyansa bisan diri sa Southern Cebu og sa center sa Cebu no kanang mas maayo ka sa maternal field nga kanang magkwanta ba magkat-on ta nga kanang mo follow sa katubitang earthquake drills pod ka sa maternal field aron nga mahimong luwas pod ta kay panahon nga ingon ani pa ang ato ang sitwasyon karon mas maayo sa na nga mga dam. So karong October 22 ma-ready na ang ilang geohazard map. Mo'y gipahibaw sa MGB7 ka sa maternal field nga ma-ready ang ilahang full assessment report aron nga mapakita sad nila unya. Ato sa napangutan-on ang ilahang mapping ka sa maternal field kay labi na sa kadtong mga ba siguro sila gikuha nga yuta diri nga area inana unya gani ang ato ang kining ato ang assessor's office sa province sa maternal field doon na sad to sila gipahibaw nato nga posibleng muubos sad ang real property taxes tungod sad sa mga kadaot nga naangkon ka sa mga maternal field. So di ta patakag palit yuta to sa may sa Mihiron kasi sa pagkakaron palit kag yuta yung hulpa. sa pagkakaron ka sa maternal field ato ni agi katawa mahigala subo pa malandongon ha pero ato lamang iagi light na lang nga discussion ba kay kini niya maka-stress man ning ani day no limo ka na palit kag yuta katong tapad sa balay bato mo na palit sa kalute nahugman tinuod na ka sa maternal field kay ang kanibiya dito magyud tano Midilien kaning mga area sa Northern Cebu nindot biyag dagat ka sa maternal field dagat so maaghat gyud ka or kana bang makuan gyud ka nga mukuha ko diri og yuta labi na kaning sa coastal area ka sa maternal field pero based na sa ato ang nakita dito naka-observe ta naka-experience gyud ta ka sa maternal field ang kato ganing kang mananini nga kanang nagliki-liki gyud dito dapit sa baybayon hasta na ligi dapat kusog dako kay liki no magpunay na lang ta og pamili og asa sa molastar para walang galing mo kuan pa at least naa sa hawan-hawan ato agay mga drivers ka sa maternal field adto ra pod sila dito sa sakyanan aron tingeg mulinog murag mabiyaan man tingay tani kasi sila may nagdasakyan
sa tweet ko gyud sa pagpatog yung tweets dito tapad-tapad namin dito sa kinang anak na kuno sila dito bahala na di makatog dito sa kwan bahala mag-antos tog dito inday basta kay iso man kay kuya man Tinood. Ako to nangita bitaw ko inyang ka nga adto to pikas di lang ko ngita lang ko kanang simbakog mahugmak yun dili kay mag-rescue pangita to Gani ka sa Mater Rufil, nahimo na noong alarm clock nato didto ang kanang aftershocks. mao gyud Okay, igdit-diot katong naabot ta didto nga kadlaw ng kaistanan, nangapi, nangaon ana really nangatog. Ang pagpukaw, ang linog naman no ini pukaw. kana pukawon ka kwan linog po ka no pugwat Pero mo na nga murabag ato lang yagi komedya ba nahon na ako di ko tog do napita kay simbako kinaon sa maglisod rescue pangitan nimo. Nay na adto kas lantay mo to. Ari lang kita napit sa may lingkuranan kay at least mabilog magkasakon mga search and rescue ba. Ato yung higdaan dito delikado to si bako lang. Di na ka ma search and rescue to ato na ka sa search and retrieval na kato. Dito mata dool dito sa lugar nga kanabang layo man dito sa katong building. Pero naman dool man to dito sa katong may payag-payag ka sa Mater Rufil. Unya kada laging makatug tas kakapoy ka sa Mater Rufil unya og mao na og pukawon tas linog masar na gyud taan ni Sir. Karon na bitaw ko pamili tungod ba kadlawon na ba ta dito. Tibok buntag mo wa di ka katarog tog. Manahon ako mahog yun nga tibok adlaw ta kasama Mater Rufil kay ang pagbiyahe pa lang daan unya pag abot na to dito nya hantod nga dito na ta nakatog una kalinog kuya adto ka plaster tog o ari ka di ka katarog tog pulo o di ka katarog tog nya mo sakit-sakit sa doon ta mo bitaw nang luoy kay bitaw dito no kita dito ta kay weekend naman kay muna na maka way tog sakit-sakit patay. Ato kasud nindot ang tog, simba ko mulinog patay. Maurang pataya. Mangandam kita sa matag panahon, matag higayon. Ato na nagagay katawa mahigala pero probida lisod bitaw gyud no. Actually pagkanto na to pero akong plano balik man ta dito kay manghatag man ta sa third wave. Kuan siguro kanini ang mag-tent lang ta today. Para sure ball na to nga malayo tas kuan ba. Kaya to nga driver siguro naman ni kay murag pasutoy man yung mabiyaan ta. Idol boy ki tulong mag-tent idol boy ki. Anad man ni og kanang kuan. Ako na mag-tent sa una pero nawagtang naman to. Kami sa una mag-tent man sa una kanang mag-outing ni ba. Nya pag paghuman hindi kay naman sa. Nya karon nangawagtang to mga tent. Nya karon na naman ko na bitaw ta nga kuan sad no. So unsa kay maayo ani tingali mag-tent man lang ka ta. Di gini tent nga siguro katong dako siguro nga trapal ana nga magdanon tag folding bed. Pwede ra gyud. Pero pwede po katong tent na lang yun anak nga kuan adto tas yuta mga tog. Pwede ra gyud sa Mater Rufil. Bita-bita naman na kay ang ato ani kita mga mura man taog ka ng mga military ka sa Mater Rufil isip mga reporters o anchors ka sa Mater Rufil bisag asa man ta ibala ani. Ready man gyud ka sa Mater Rufil so mahimo ko experience pud nato ka sa Mater Rufil no nga dili lang ta nga ni cover didto ni kuha sa information but nipuyo sa jud ta didto so naka-experience gyud dito ta ground zero kasabot kita unsa gigibati sa mga tao dito ron mao na ka sa Mater Rufil nga kanang kita mismo nga manawagan sad sa ato ang mga listeners ka sa Mater Rufil maka-explain gyud ta kung unsa gyud ang experience didto kung unsa gyud ang kahimtang didto tungod kay didto ta nakapuyo ta nakatug gyud ta didto ka sa Mater Rufil o nakasinati gyud ta kung unsa sad ilang nasinati so lalim bitaw gyud so mo na nga mo bitaw karon nya sakto tingin ni kon ba nga nigtog nimo malalakig mababae kinalan niya magsulot yung kadalo mo di ka kumpiyansa sulod gyud ka sa imong mga undergears okay madagan ka kahat yo wa kay sulot kaningan ka og nasa ka sa sud sa kanang pansayan ato na yagi kita katawa ba pero tinuod bitaw no atong experience ba kana nakasod pansayan mo na ka may manirado di na ka manarangkaw sa baka nagi ni mga ni katapon nga mga memes ka sa Mater Rufil nga tungod lagi sa ilahang kalisang og karatol kanimo po mga Bisaya ba nga kanang gotsinanggo pud kaayo manag-helmet ka sa Mater Rufil nga nang higda so lahi pud ilaha kay kanang helmet gid sa motor kay aron safety jud lisod sa kakatugan ng helmet mauna ka sa Mater Rufil gigamit lang po nang pero tinuod bitaw kay mas maayong ba na maka-helmet ka kay kon ba pero bidadag murag wa kay kaadtuan kana nandano ba tan-aw nimo ng geohazard map
Tanan mga puwa daghang puwa mo asa man ta dapit ani? No? Gamay na lang kaayo, murag magbarog na lang niya. Usa naman ni kalakiha. Mana usahay makaingon pa ta, usahay the serious nga bahin no, gyud aton ihatag tanan ang atong kuan in the RB. Murag kanang tugyan ng ginimo tanan, di gyud nato control. Kana no, usa ato butangan og seryoso ba? Kaya ato man giagi katawa na lang mga kaygalaan gamay, pero kung ari ka sa seryoso, kining linog o kining mga natural nga mga calamities ato na hiaguman nun, murag magkapamalandong ba nga kana na ang wa gyud tadi ay. Kana nang dili nato control. Ato gitugyan tanan kay mayabag basta tapos kita ko na ari ko gatug ari ko ana tagbog kag balhin na puwar ba na napita. Magdadaan na lang kag mapa ka sa Maternal Field ba ay diri ko kay kanang kuan unya magbarog na lang hinuon ka madugay kay tungod sa imong kahadlok pod so tinuod yun na. Sakto gyud ka sa Maternal Field. Insakto gyud ka sa Maternal Field nga dunay mga butang nga kontrolado nato. Pwede nga maka-assess ta sa risk with MGB ug Fivox ka sa Maternal Field. Pero di ta maka-assess sa time sa oras ka sa Maternal Field kung kanus ana siya moabot. Pwede ta nga maka-estimate no nga kani posible ka inani ka dak-a or naay mga inani nga mahitabo pero dili gyud ta ka foresee sa oras gyud ka sa Maternal Field kanus ani moabot so tinuod. Kung sa kanang serious note ka sa Maternal Field kinahanglan sad gyud nga andam mo nato atong kaugalingon kana isurrender nato tanan ngadto sa labaw makagagahom o lain-lain man ta og lain-lain man ta pagtuo but importante nga secure dili lang physically secured ta ka sa Maternal Field spiritually secured sad gyud ta ka sa Maternal Field mo salig tas Ginoo Lord ikaw na ibahala sa tanan pero mabuhat sa ka sa maniguro sa ka sa Maternal Field oy dito maghanoy na lang ka diha nga ay salig ko na lang ginis Ginoo nya na pud ka diha sa kana bang risgo ka istanan man yan do your best and then let God do the rest ana lang nga Lord masalig ni mo tanan giwasag himo na mo tanan unsay kuan kay nga Lord ikaw bahala ka Lord patugod tos may fault line no tinuod ako sa Maternal Field niya puro bag mo ingon pud tinga Ginoo mga bahin-bahin pud tingali ta di na po kita ikon yun mo himo kita sa atong kagalingon ayaw og tuog dito sa kwan nya imo lang ihatag sa Ginoo tanan ayaw pod mo himo tas tong kagalingon sad no nya himo nimo kagalingon ay paduol po ng labi nang nagliki na diha ayaw tuog-tuog diha napita maon na kay may nga kapoy man Lord dami ituog diha ikaw na bahala na ko Lord nay wisdom gyapon sa pag-surrender ka sa Maternal Field ba sa serious nga note nindot pa nang song day nga kuan kana bang Shepherd of my soul Shepherd of my soul di ba sa kuan kanang kuan I give you full control. Ana lang ka. Wala tayo mahims. Wa gyud taan ni ka sa Maternal Field. Doon ay mga butang nga kontrolado nato na say mga butang nga beyond na sa atong control ka sa Maternal Field niya. Mo kailangan gyud nato masabtan nga masana-sana nato atong kaugalingon nga nining kalibutan na natay mga butang nga kontrolado nato pero dili tanang butang makontrol nato kay doon ay labang makagagahom ka sa Maternal Field. Importante na. Mo na nindot ang lyrics anay, Shepherd of my soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. Kana lang. Mo na pinaka-importante. Mo na ka sa Maternal Field. Sige, final report ka sa mga RB. So, kasama Maternal Field, magpadayon ta og susi ni ini. Ugmang adlaw ka sa Maternal Field doon na say ipahigayon nga pakighinabi sa OCD o guban pang mga kawan ni in related gihapon ni siya or in relation gihapon ni siya sa linog og unsay mga updates nato ka sa Maternal Field. Padayon gihapon ta nga maminaw mga kasama diri sa DYHP RMN Cebu. Makasalig gyud mo sa mga impormasyon dinhi sa atong mga komentaryo og bisan pa man sa atong mga kaubanan. Padayon mi mo muhatag sa ligdong nga mga impormasyon alang kaninyo. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Veloso DYHP, Tatak, RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.